guys, so natong bunyagan, atong mga tanom kay kahapit init. Kaya dagan siya unod. Usa na gagmay-gagmay na atong itanom kay dili makaya. So, ang kapayas, atong pupo, mga kamatis, so, atong bunyagan. Thank you Jesus. So, itanom po ni Jing-Jing ang sapa. Ayan, atong matanom din yung dapita. Sa wala pa na na traktor ang atong mais. So, mananom sa mga gulay-gulay diri sa mga gilid. Thank you Jesus sa tanan. Mga nabuhi, nakaitanam sa tanan. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Jesus.